Ma'am, good morning. Good morning. Kumusta unsa may gibati nito karon nga balik na ang biyahe unya balik na po normal imong tindahan dito. Siyempre, nalipay ko almost upat na kabulan wala yung biyahe. So, pero kasulod sa upat ka bulan naka-open ba mo diri? Open lang kami pero wala may mamalit kaya wala may tao. So karon, So karon, inay-inay. inay. Lipay namin kaya inay-inay may open. Pero katong panahon nga normal pa wala pa to ang COVID kining pandemic. Kusog ba imong tindahan? Tama-tama. So karon unsay gibati na to? Nalipay ko. Nalipay kaya basta nagsugod na ta, hinay-hinay. Antod mo balik ta sa normal. Pero social distancing gyapon ang kinahanglan og kuan. So wala bay unsa bay requirement sa inyo adre pag kuan? Mamalit, alcohol, face mask, social distancing. So na ba kay mga baligya ana dire kung galing na imo palit nga mga pasahero? Mamalit ko karon. Mangupra pa ko kay maghinay-hinay pa ko. So unsa pay lain nga mga aside ana unsa pay mga gi-require sa inyo sa administrator sa tong terminal? Mao naman to. Wala na. Wala na. May alcohol. Okay sir, may buntag kasi pangalan na to sir? To, mama. To mama. Sir, asa dapita imong ruta karon? Cotabato, Jensen Cotabato. Kumusta ba? Makasugod na ba ka karon pagbiyahe dito? Kaya man ang sugod. So na kay kumbaga requirements nga gipangayo sa terminal. Kuan lang man to kani Medical certificate sa inyo na ba may require sa inyo? Ako may medical certificate naman ko daan. Pero wala pa man sila unsay ginagawa nila. Sir, ansa man na imong gigulitan ng papel? Mo na tong ilistahan nimo sa imong pasahero. Opo, gani. Pila ba ang allowed sa inyo pasahero kumpara sa normal ninyong pasahero dati? Siyam lang kung 50% siyam lang dati kasi 18 passenger yan. 50% so siyam na lang. So kaya ba sir, di ba ka malugi sa mga biyahe na Cotabato, Jensen, which is 50% na mawala? Hindi naman sa malugi, hindi rin sa tamang-tama lang. Pero okay lang. At least magkabiyahe kami ulit. Wala ba'y pag-usapan? Wala bang pagbabago sa pamasahe na mula dito din sa papunta? Wala. Doon, yung nakalagay doon sa taripa namin, yun din ginasunod namin. Magkano? 300 plus man doon sa taripa. May taripa man kami dyan. So yan din ang ginasunod namin. So ngayon meron ka na pasahero? May pasahero dyan, puro marbid, 3. So ganyan, magturno ka naman ng marbil? Oo. Puro pa lang kulat Cotabato. So mani ang ilahang kuan karon kaning kuan sa sulod doon na sila ay transparent nga division. So siyam lang gyud 50% kaning 18 ang passenger karon siyam na lang ang ilang biyahe. So gikan diri pasahero gikan diri Jensen pa yung Cotabato. Good morning. Permiro nimong biyahe asa ka padto? Sa Carbel po. Karon lang ka nakabiyahe. Yes po. Gikan atong pag-lockdown. Nakabiyahe na before pero private weekend. So karon usually magagaadto dito sa Marbel or Yes po. unsa imong trabaho dito? Dito ko nag-school. School ka. So karon makabalik na kag biyahe-biyahe. Opo. Unsay kuan na to? Nalipay ba ta nga balik na ang biyahe sa public transport? Yes, of course po. Masaya po. Kay, tanan makabiyahe na mas kaso ng transportation. Tapos, ang mga iban, hindi man tanan may private vehicle. So, big help para sa mga tao na nag-commute lang. So, kuan kayo? Dako kay Opo. tabang sa mga. Pangalan na to, ma'am? Charlene Castro po. Charlene Castro. Asa ka nag-school to? Sa ano po, sa PN po, senior high. Okay. Thank you, ma'am. Happy trip.